Ipatuman pagbalik ang one entrance o one exit policy sa probinsya sa Sugbo subay sa pagbalik sa stricter border control. Si Lian Sintulan sa report. Ipatuman pagbalik ang mas striktong border control alas 12:01 sa kadlawon karong Biyernes. Tungod niini ibalik usab ang one entrance o exit policy sa probinsya. Diin ang mga sakyanan makaagilang sa Cebu South Coastal Road ug sirhan pagbalik ang access sa N. Bacalso Avenue sa Bulacau area. Ang makaagi maulang ang mga exempted sectors ubos sa executive order sa probinsya. Subay niini andam na ang kapulisan sa Talisay City Police. Because usa na lang man ka QCP. And of course, we ask for their patience because obviously we will have traffic problems. Although we're trying to minimize the congestion. Apan kun kaniadto, gipakgang ang tunol-tunol system sa utlanan sa Dakbayan. Sa Sugbo ug Talisay, may mensahe ang hepe sa Talisay City Police. That was discussed during the meeting we have with Mayor Samsam. Ang tunol-tunol is allowed. So long as the mayor understands the predicament sa uban nga lagyo, so he would allow tunol-tunol so long as i-disinfect with alcohol ang mga documents or groceries nga doon. Kung may idunol man, kinahanglang ipatuman ang mga safety protocols sama sa social distancing ug magdala og kaugalingong disinfectant sprays. Ang kapulisan ug mga nagbantay sa utlanan magbantay aron mapatuman gyud ang mga safety protocols. Samtang gipadayag ni Mayor Samsam Gulyas nga andam ang kagamhanan sa syudad moabag sa mga residente nga molabang sa border kung may emerhensya o panginahanglanong medikal. Emergency cases, especially for medical or kanang kailangan pamular ka or sa kanang mga specific cases, they can call the COVID hotline so we can take it on a case-to-case basis. But as far as medical emergencies are concerned, kanang wag mo ginay problema or medical check-ups, wag kanang call our COVID hotline so we can facilitate yun. Uban ni Renate Quinones, Lian Sintulan, Balitang Bista.